Pila po ang per kilo, boss? 180. 180. Ito, 20. 170. Mayong buntag mga ka 1 to 3. 6:30 in the morning. Tara, kuyugi ko. Pakita na ko ninyo. Mauni mga ka 1 to 3 oh. Pakita na ko ninyo ang Cagayan de Oro fish landing. Oh. Mga mananap sapit landing. Mauna oh, tuna, barilis. And then pakita na to diri ang kining blue marlin. Kaning boss, unsa kining isda, boss? Apa, malasugi na sa sir. Katong mo ning liplipan. Oo. Malasugi ni. Ya mo ni liplipan. Oh, rara oh. Kani mo gi-slice ni mo malasugi. Oh, malasugi. Ya kini mo liplipan. Oh. Liplipan. Kita ninyo na. Dako kini siyang fish landing market naa sa westbound terminal and public market na skilid at bang lang yun sa City Mall westbound. Nasuroy ta. Pakita na ko ninyo unsay supply sa isda diri sa syudad sa Cagayan de Oro. Boss, Lakito na samin-samin. Wapay lang nakahikap pa na. Oh, wala ikaw pa. Ano ni oh? Of course, Cagayan de Oro ni. Oh. Dutay. Boss, sa isda ni boss? Sa isda ni? Indangan. Indangan, okay. Dagko kay indangan no, palagsar kay ka makita ani sa ubang lugar, dagko kay sug bahonon. Dunay YouTube. 1 2 3 gawins. Oh, 1 2 3 gawins. Suta na sa babaw. Dunay daghang pag-isda diri mga ka 1 2 3. Ma'am, good morning. Parang nga ko Andreo. Boss, may gutag boss. Pili sa saka diri boss. Okay. Ito ipakita ba? Sa ano YouTube ni 1 2 3 gawins. Oh. Malasugi yapon nya liplipan. Dunay katambak. Nukos pusit. Oh. By the way, mga ka 1 2 3, Sabado sa buntag karon. 100 pa mo, ma'am. 100. Oh, kanang brown boss lapo ya po no? Kanang mo nang gitawag lang sa ubang lugar pugapo. Oh, pugapo. Suser ganga tulahon no. Ma'am, 100 na ma'am. Dali ma'am, 160 120. na. Ma'am. 120 na. Adreo supply sa mga kuan, lami ipritohon, mga matambaka, kaning puwag ikog, galunggong. Boss, usa kay nga ni boss? Kabaw-kabaw? Oh, kabaw-kabaw. Sarili mo pala dyan. Mao ni mga igso no. Tanawa sa babaw. So gikan ngadto. Anong dito sa akong likod? Inana ka taas ang fish landing market diri sa westbound. Hello. Wow. Lapo pa imo. Kuha nga lapo. Lami ini medium size. Pang restaurant size. Sus. Sorry ta tulahan. Ay lipti.
Dili na punta. Dili na pita, pakita niyo mo mga presko kay nga bangus. Nakaduwa sa tag 135 ang kilo, doon ay 130 depende sa kinakon. Doon ay 140. Boss, kaway pod. Bossing. Putay! May na kinakay kambing na? Oh, araw. Okay. Ayaw. Sir, good morning. Ay, tilapia. Presko kayo. Oh, shout out na yun. 145. Bangus. Ato tas unahan pa. Para itlugan, labas. Para itlogan. Sir, good morning. Ay, pakita pala ko ninyo. Doon na pa yung daghan rin sa unahan. Kaya dire, makita na to. Rin mga bangus sa Lapula. Ako rin bangus. Doon ay bangsi. Doon ay kaning dagkong ay buglisan. Arawa. Oh, makita. So na, sample ni sa piskaro gikargahan og. Si kargahan ni sir? Yes. Ah, okay. Gikan asa? Araw, Jinsan. Jinsan gikan. Oh. So, ang mga isda diri sir, gikan asa ang mga lugar sir? Jinsan, Jinsan, Sambuanga. sa Buanga. Usa pay lain. Kana gyud no? Surigao pod. So mao to mga ka 1 2 3. Jinsan, Surigao og Sambuanga ang Palawan abot diri. Oh, 5 ka ana ang supply gikan pag Palawan. Ang uban abot diri sa Cagayan. Sir, thank you ha. Oh. Shout out mga taga Jinsan. Okay, taga Jinsan. Okay. Oh. Bossing, pila kilo ani? 340 boss. 340. Pang calamares kayo. Sugbahon. Buwan isda eh. Sa isda ani boss. Tamago sir. Ha? Tamago. Ah. Sila mi anak. Pula. Tula, Sugba. Sugba. Sabaw. Ada ang ganing. Oh. Ada kang kitong. Ato batas unahan. Of course, Mindanao ni. So nagpamatuod lang yun mga ka 1 2 3 nga ang Cagayan de Oro usa ka dako ka metropolis tungod kay dunay daghang supply sa mga isda. Timba! Hi ma'am, good morning. Now good rin. Boss. Muna yung presyo boss, 150. Kilo, anak, Corridas. So 150 ang kilo. Yellowfin? Blackpin. Blackfin, tuna. Ay, lupin nito. Okay. So blackfin, tuna, 150 ang kilo. Doon ay, sige, Talakitok. talakitok. Duha man yung klase doon nga, talakitok. Unay ka itong murag sinawon. Pero kani mo ilami, tulahon boss oh. Sus, presko kayo. Awa. Oh. Sus, grabe. Kani boss, usang isdaan ni boss? Awa. Amo ni siyang bangus nga nasa dagat. Awa, bangus nga nasa dagat. Dagko, 100 kilo. Pak! Tuara, kilo pin. Bossing. Sig, morning. Kani pagbaligya ni boss, tinibuok. So, timbangon ang tibuok. Pila po ang per kilo boss? Kini 180. 180. Ito 170. 20. Barato tong. Mas barato ning dako. Bigay na bigay. Kini tuna, yellowfin. Akan ni? Bigay Big eye. So, ikaw. Okay, daghan ning klaseng tuna no. So kini di mga ka 1 2 3. Mo ni siya gitawag nga big eye tuna.
Ah, okay, dako yung mata. Kini mo pure. Kana mo'y pure nga yellowfin tuna. Pin lawihan. Lawihan. Ah, okay, taas iyahang ko ano? Kana. Ayaw mo kayo. Oh, kay mubo ni Bigay. kani lawihan do ni oh. Pure tuna. Pure tuna. Taas og kaning silik. Kau na, guwapa. Sa. Doon na pa daghang kuan nito malasugi. Ah, doon na gagmay. Wow, again 180. 170. Boss, thank you ah. Sorry ta diri, doon ay mga ginagmay diri retail ba. Adi ka makapalit og ginagmay. Hi ma'am, good morning. Adri oh. Ah. Oh, oh, shout out. Shout out. Ay, makita kag mga Ano boss, nakay sugar beet. kana oh, nga isda oh. Nya kining nukos. Oh, nukos. Yo. Yo. Eh daghan kay diri mga igsoon. Mga to. Alright, shout out. Ay, shout out. Shout out sa Boss. Good morning. Boss, boss, pila pa rin boss? 50, 450. Kilo. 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 Ah, okay sa to pa kanang usa ka bugos at tibangon palangitan. Ah. Nay 450 nya kadagdag ko 550. Boss. Shout out ma'am. Sa 123 Gawins ni, 123 Gawins sa YouTube. Una pa daghan dire oh. Kining wow. Mga ini-slice. Dunay tangigi, dunay liplipan, palasugi, tuna. Dili ka kapalit og retail. Oh, gi-slice lang. Oh, di ka kapalit og tibuok. Mahimo ra ka mapalit og 200 ang kilo. Sa pre? Liplipan. Malasugi, 400. Okay. 280 ang malasugi. Okay. Manigi, 300. So, by the way, mga igsoon, ang liplipan mo na siya ay sailfish. Unya, ang kanang malasugi mo na siya ay swordfish. Ah, naanay diri ang slicing oh. Atong tanawon. Ora. Boss, unsa na siya boss? Liplipan? Liplipan. Slice din mo na para prito. Dito. Para prito. Bisong unsa ni. Bisong unsa. Unsa ni, tirada ni. Unsa na pag tira na. Nate kay para bunal. Oh, bahag mo na. Oh, gayeng mo ko gana. Oh, kini. Ah, ipa-slice naman ni boss. Oh, ipa-slice. Ah, okay. Atong tanawon. Para baligya. Boss, good morning. Good morning. Kaya channel boss. 1 2 3 Gawins. Smile pod para. Okay. Ano kayo? Oh. Usa man na boss nga isda kanang karaw. Release. Barilis gagmay, karaw. Oh, karaw Imo pa ni boss, imo ipa-slice. Ito na. Oh, sakito nga katong sinawon. Oh. Manalawihan. Ah, mo ni lawihan. Oh. Wala na pagpikas Oh. mga guys. Oh, yan na pagpikas mga guys. Basic na kayo. Basic kayo. Anan kaya nagpamikas na. Naganan gipikas na. Pikas pa rin siyang pikas daan. Pikas daan. Pikas siyang pikas daan. Para do yo. Pasayan na na. Pikas eh, pikas daan. Isa rin. Alright. Sorry tadi sobat. Makita ni mo diri mga ka 1 2 3. Doon na po'y namaligya diri mga tanon. Nayuban mga balde ana. Naroon na skillage sa kuan na isdaan. Kapalit po ka diri og wa pa kay pimo, wa pa kay pamahaw, pwede ka kapalit dito kuan prito manok, dunay puso. Bossing, good morning. Ma'am. Hi. Good morning. Oh, ma'am oh. You buy the face. Sir. Tama, sir. Tama. So mo na diri mga ka 1 2 3. Westbound
Public Market and Terminal. Doon ay fish landing din sa kilid lang yun, atbang sa City Mall. Hi vlog. Hi ma'am, good morning. Hi ma'am. Hello guys. Hello Lamig. Ganun yan, lamig ka tulaho na yan. Boss, sige. Kuha na ng isda, nga na ng isda, boss? Bayang. Bayang. Lamig na, tulaho no? Tinulang. Kana. Sugba. Sugba. Shout kay Michael. Boss, pag lamig ka ng baho, kaori mo na. Dokot. Anak boss. Paris ka ng kuano. Ha? 1, 2, 3 gawins. Pakita po ni mo nga yung buko, fresh buko. Bossing. Morning. Pila pa rin yan na, boss? 35 isa. 35 ang usa. Oh. Na, doon na po eh. Durian. Asa nagiging durian, boss? Davao pa rin. Uy! Dito oh! Usang variety ni. Bulls na boss. Ah, balls. Katong lingin yun no? Oh. Nindot din siya klase. 100 ang kilo no? 100. Wow. So, oh, makita nimo diri gyud na mga giya mga bus padong og westbound padong Iligan, padong Pagadian, Zamboanga ug ubang pang mga west areas. Tara, labang ta. Doon ako'y pakita pa ninyo dire. Kaya karon kay adlong Sabado doon ay dagang naninda dire na plane lang yun sa City Mall. Doon ay mga vendors na rin naninda sila ang mga ginagmay nga mga utanon. Retail. Hello ma'am, good morning. Nangka malit og lamas doon ay retail dire. Wala mo sa balik sa kayo. Kani dire boss. Sabado ra ni may ani nga tugutan ligya des kapten. Kadadlaw basta sayos buntag no. Ah, okay. Alas City ra taman. Ah, okay. So mahimo din maninda dire sa kapten sa City Mall adlaw-adlaw. Batang to Alas City ro, Alas City. Boss, take care. Alright, so more or less mo na makita nimo diri sa westbound Public Market and Terminal and Fish Landing. Matagbuntag og daghan yung tao, labi na kong weekend sa Sabado o Domingo. Makita nimo diri sa akong kilid doon ay daghang mga fish car. Matud pa ingon nga gikan sa lain-laing mga lugar, Buanga, Jinsan, Surigao, uban pang mga lugar sa Mindanao na doon ay daghang supply sa mga isda. So mauro to mga ka 1, 2, 3. This is gawins of 1, 2, 3 gawins amping kanunay mga igsoon.